Ngayong buntag mga kasama, kita nagpadayon sa pag-apod-apod sa atong solar radio transistor sa atong mga napili nga beneficiary mga kasama ilawon kini sa Araman Foundation's One Radio Campaign. Maila-ila na nato siya karon mga kasama, usa ka senior citizen din sa may barangay Panakan ning Dakbayan sa Davao. Ulo na nako si Nanay, maayong buntag Nay. May buntag sa Oo, mangutan ako kompletong pangalan po. Gaudius sa Aranyo. Oo. Kumusta man ang imong health condition Nay? Nakay ginabati karon. Wala man noon ka. Magamping lang ko sa puang lawas nga dili mo taas mayo ang sugar. Oh, okay. Unsa di imong kanang kuan? Diabetic. Diabetic si Nanay. Sumunang karon, nagkuan lang siya diri, naghahulat lang pud siya no ka maglikay siya. Nga maigo siya or masamad si Nanay no. Okay, Nay, ikaw ang napili sa Araman Foundation para tunulan namo sa ato ang solar radio transistor dawatan Nay ug unsa ba ka importante nga naa na kay radyo karon? Unsa ba kadakong tabang na simuha? Tabang yun kay na ako kay magigdaigda ako diri, maminag radyo, maminag drama, kalingaw ba nga di ko kuan may stress. Oo, di ka mas balinga. Mas ma-update pag ka sa balita no. Sa mga drama nato sa DXDC. Na kay apo Nay? Gagmay pa. Ga-module po ni sila. Kana, gawa sa malingaw ka, Nay. Pa-update ka sa mga balita sa DXDC. Imong mga apo, makakatuon sab. Kaya naaman tayo radio education program sa DXDC matag Domingo. So, makadungog na imong mga apo, ana. Congratulations, Nay. O nang hinaot mi, padayon mi mag-ampo mo sa imuhang condition po sa imong panlawas nga. Maayo permente o ang imuhang pamilya. Mga mga kasama, ang atong beneficiary karong adlaw na ila-ila na nato, na turn over na nato ang atong solar radio transistor alang sa atong One Radio Campaign. Kauban si Radyoman Joel Veray, kini si Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN.